Adto ta sa atong garden guys, mang-harvest ta sa atong sili kay daghan na pug hinhan. Ako mo ito. Ato albate ay daghan na sa ko ay. Daghan na sa kayong udlot. Na atong kuan sili daghan sa hinog. Ayan. Singot na jud kay ta guys kay gikan ta nagligo sa ero unya naglimpyo ta sa ato ang pugkaran. Wa na gid atong payag diha, naguba na gid guys. Natunas. Nahugno, natunas na gyud ang atong payag na ang atong sili guys ay nakabunga pa dyan gamay. Agay nakasurvive pa dyan oh. Yan atong panguhaon. Bahalag gagumay guys atong lang kuhaon. Cute guys tanan. Atong loya guys ay nitubo na. Ang usa ay kay gamay pa kay tinubuan. Nanatay tanom, nanatay paaboton nga loya. Daghan na sag udlot ato ang albati guys. Manguha taron guys kay mag-utan na pud ta. Nara nas ilaw mga to sili. Ay kasingot. Legit. Kaya dito ta sa itong garden, namupo ta og albati. Nagsili na ray. Yang albati. Nato puno ang albati ay. Nasa datong sili. O manang gipaningot tag maayo.